Mga kapuso, padayong masinati ang mabugnaw nga panahon nunod sa pagkusog sa hanging amihan. Ang amihan na karon ang nakaapekto sa Luzon ug sa tibuok Kabisayan. Hinungdan sa nasinating madag-umong kalangitan ug hinay nga mga daklit nga pag-uwan. Nunot usab sa pagkusog sa hanging amihan, nasinati usab karon ang dagkong mga bawd ilabi na sa kadagatan sa Eastern Visayas. Wa hinuoy giluwatang gale warning ang Pag-asa Visayas dinhi sa Central Visayas. Apan, gipahimangnuan gihapon ang mga gagmayng sakayan nga delikado ang paglawig. Nunod sa kalit-kalit nga paghuros sa hanging amihan. Apan may gale warning nga giluwatan ang Pag-asa ilabi na sa Eastern Samar, Southern Leyte ug Leyte. Tungod kay posibleng moabot sa 2.8 ngadto sa 4.5 meters ang gitas-on sa bawd. Samtang ang shear line ang nakaapekto usab karon sa Mindanao nga nagdala og mga pag-uwan ilabi na sa Northern ug Eastern Mindanao. Sa ato moderate to rough, ibig sabihin wala ta kaabot sa gale warning, pero delikado gihapon kining gagmay kaayo sa sakyang pandagat until ugma. By Thursday onwards, Friday is moderate na ang balod sa Central Visayas, sa weekend is light to moderate na.